Sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, adunay gipahinumdom si Lord alang kanato. Adunay gi-remind si Lord alang kanato isip iyang mga katawhan. Galatia 5 versikulo 16. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong ginabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Sa 17, kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu ug ang mga tinguha sa espiritu supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Mao kini ang pagpahinumdom sa Dios kanato isip iyang mga katawhan, isip iyang mga anak, nga dili gayud kita magpatintal niining hata sa demonyo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang tentasyon buhat kana sa demonyo. Dili kita magpatintal na ng atong hunahuna o atong tinanawan tungod kay pinaagi ni ana makasala kita. Dili kita magpatintal na ng lawas ng kaibog tungod kay kanang tanan igsuon supak gayud sa espiritu sa Dios. Nagkasumpaki kining duha. Ang gusto sa Dios nga maghari ang iyang espiritu kanato aron sa kanunay kita makapasidumog kaniya. Amen. God bless sa tanan.